Daghang mga tao karon nga moingon dili pa ko ready nga mo pasaylo. Na manaingon ana no. Saban, sakto ba ng pagkasultiha? Pasaylo ala ng imong bana nga nangabit di pa ko ready. Kanang imong silingan nga nangilog sa inyong yuta, pasaylo lang na di pa ko ready, Father, maybe later. Sakto na, dili. Kamo, mooyon mo ana o dili. Kanang nagpatay sa imong anak, niya girape pag yun, niya imong pasayloon dayon, o moingon ka, di pa ko ready. No? Wa man mo'y klaro. Muna itong batasan. Muna porting gubutan na ros kalibutan. Kaya nga naman, di pa ko ready. Niya kaya di man ko ready, di man ko kapasaylo, unsa may akong iilis, kasuko. Pagdumot, napagiuban mo, ingon, Pader, iampo taon ko nga makapasaylo ko aning akong anak, makapasaylo ko aning akong ginikanan, makapasaylo ko aning akong uyuan. Mga inana ba? Iampo ko. So mga igsoon, di tapailad ha. Ang pagpasaylo is necessary part of our existence as human beings. Isip mga tao ba? Importante kayo ang pasaylo. Muna nga ningon si Jesus, ayaw paglimit sa imong pasaylo. Ngadto lang sa pilato, 7. Himuan ang kapituan, 7. Nya nasayod naman ta nga kining 7 kanang 7 signifies perfection. So pasayloag yun sa kinasing-kasing. Pero sayop sa nanggiingon sa panultihon nga forgive and forget. Ako sogra ba sa taanan? Ako, Father, naka-forgive man ko, pero di ko ka-forget. Forgive and forget. Pasaylua niya kalimti. Buang sagang. Nga naman, kung saan namalay kapuslanan sa imong memory? Naaman tayo memory. Kung sa computer ka, nga inig-delete nimo, inig-cleaning nimo, inig-reformat nimo sa imong memory, wa na gyud tanan. Naa pa manggani gyud ngadto sa trash bin. Imo pa ginang i-delete trash bin. Naa pa gina siya sa patoy tawagan ng pwede ko no ma-retrieve. Muna ka nang picture sa imong kabit, imo na nang i-delete. Wa na na trash bin nimo. Pero susiho na dito gyud sa sa network na kana kuan gani na siya ha, makina gani na unsa nakahangtaw nga naagid tay infinite nga memory nagihatag sa Ginoo. Unsa may sakto, dili forgive and forget. Forgive and saya sakto. Lagi gini mo klaro. Forgive and accept. Pasahilua o dawata. Kana mo sakto. Dawata nga nahitabo. Dawata nga ingon ana gina. Nya sumpay dayog maging sino ka man mamahalin kita. Mo na sakto. Imong dawaton nga siya nakasa, pero imo nanggi pasaylo. Arog mahinumdom ka siyang sa dali kikang moingon, dawat naman nako. Nangabit na lang sa gigusab na imong asawa, bay. Dawat naman nako nga ikalima na niyang kabit. Isa wa ka masuko, suko, pero di pasaylo naman nako. Masya niyang makakita kasi iyang kabit o sa imong bation, suko, sakitan, pero dawat naman na nako. Kanang imong naong, dawat naman ni nako. Tanawan ang wa kadawat sa naong, siging usab sa naong. Wag yun kapasaylo ba siyang naong.
Sigihan yung usap, di kadawat siyang buhok, sige yung color, sige yung color. Ay, dawata na lang na. Dawata bang kamatuoran? Ana, di kadawat siyang asawa, nga dagko na kay bilbil, iya gitong pangitaon katong, nagkauyab pa sila nga 20 years old, niya karong 60 years old na, 50 years old, kadto lang yapo imong pangitaon ang 20 years old. Ay, kuan na, dawata na. Dawata na. Oh, ayaw na pagsipangita ato. Sakit magud pa din, pasaylo nga na, mao na siya ang cycle niya. Kinahanglan ba ang pasaylo iunya-unya? Naago na nimo, kuyog na nimong pagbatia, kuyog na nimong kasinatiana niya. Imo pag yung unya-unyaon, kuyog na guna nimo, diha dayon nga naman. Unsa may resulta kung dili ta mo pasaylo? Ang pasaylo nga dili nimo ihatag dayon, mahimo ng torture sa imong kasing-kasing o hunahuna. Magsikay kong pisti ngano yun, wag yung batasan, kada adlaw gitorture ka na. Unsa may imong gusto? I-torture ka o i-comfort ka? Tubag. May kayo mo yung comfort. Kinsa mo sa ganahang i-torture? Comfort. Pero unsaon man nimo pagka-comfort nga di man ka mohatag sa forgiveness. Kanagong forgiveness, you release the negative emotions. Inig-ingon nimo, gipasaylo ti ka. Imong gi-release ang imong negative emotions. Moingon ka, di ko kapasaylo. Imong gitipigan ang imong negative emotions. Torturon ka na. Naroy mga tao, hapit na lang mga matay, gitorture lang yapon. Unsa ra ginaingnan, gabahin sa limos sa ilang ginikanan, naglagot nga nung wa siya bahini. Kana ra gyud. Nya iya ditong gisubay-subay, ingon ana ginang manghura, ingon ana ginang magwanga, sukad pa ng gagmay pa mi, bisag magbahin anang sudan, labi ginang iya, magbahin anang pan, labi ginang iya. Inig iskwela na mo, labi ginang iya, ang amo 50 tabos ra among baon, kanang iya piso gina. Wagi batasan ng tawanan kan hinumduman to nimong tanan ba, manglihok man to katong tanang negative emotions, anna gitorture ka Diya bitay kausa nga nakauyab ko ba niya ang kuan nga kong uyab ning kalit lagbiya nako. Wagi ka nang notice ba, di na mutagad, di na maminaw, akong duolon mudagan. Ug akong nahibaw-an nga nagkauli di ayo ang iyang ex. Sakit kayo. Akong gibati niya, 6 months pa lang niya to. 6 months pa ba? Ako rasang usag apuyo sa balay. Niya magsudan in taong kog luy ag asin. So torturing yung kayo ang sitwasyon. Niya way hapit kwarta. Niya di ang takay kaparaygan na makawa sa imong gibati. Di asad noon mo tagad. Kana laging iniglok doon ako sa uling ikas bukid lagi kay mo'y akong pangarga dito ini ka weekend. Magtuo akong luha usahay. Niya mo adto ko niya kay mo aksyon ko pangutana ti yung tagad. Niya kay ko sige man kog ampo kabasa man ko ani mo nang di ko kalimot ani Mateo chapter 18 pasayloag kapituan kapito. Ingon din ako na masag may mga common friends. Wala lagi mo magkuyog Chris. Nako di naman mo tagad. Nga no na siya. Wa sa ko kibaw. So wa ka kibaw nag-uli na og ang iyang ex kay ni uli iyang ex karon. Nya na wa man din sila klarong break up. Nako mao ba? Ay sus nakit ang ginako nagkuyog ko tuan na. Agas na sa dakong luha. Nya ningon ko sa kong galingon. Kung di jud ka mosulti nako nga buwag na ta, kay di jud ka makigsulti nako, di jud ko mangitag lain. Magpabilin kong buutan nimong uyab
bisan og buangon kang pagkauyab. Sa in English na, I remain your faithful, or I remain a faithful boyfriend to an evil girlfriend. Pwede sana ninyo i-apply, I remain a faithful husband to my unfaithful wife. Dito tanong, I remain a faithful wife to my unfaithful husband. Nya unsa may gamito na forgiveness. Kada nako kahinumdom, kada nako kakita nila, I forgive, I accept. Part naman is akong kinabuhi, part naman siya sa akong kinabuhi, I forgive, I accept. O, mao na, sige na nagkuhan. Mausan na gibuhat sa Ginoo nato. Kay porti na itong daghan nagsa, balik-balik ako, na ako isa nga magsigilag balik-balik. Kahibaw kong gipasaylo ko sa Ginoo, pero balik na sa pakasa. Nya mo na ang Ginoo nisulti sad nako, nisulti sad ninyo nga sama nga kamo akong gikaluy-an, ihatag sad ng maong kaluoy o pasaylo ngadto sa inyong isig katawo. Ang nakapeligro ra ba in relation to God, who is our supreme judge and the only judge at the end of life. Siya ra gyud mohukom nato, malangit ba ta, maimpierno ba ta. Ang nakaapan di ay ibase niya sa atong relasyon sa atong isig katawo. Ingon siya, di ga ninyo pasayloon ang inyong isig katawo, di gyud sad ta mo pasayloon. Ang nakalisod pa gyud, ibalik niya ang silot nga iya na untanggi papas. At tanawa diri kaning unang sulugoon, nakautang og milyon ka pesos, unsa may himos agalon pagpakiluoy niya, gipapas ang milyon ka pesos nga utang. Wa man siya mo pasaylo adtong nakautang lang niya pila ka pesos, gibalik ang silot sa milyon ka pesos. Karon si Manasanta maron ang sana kanang Kwaresma, ya labi na gid ini ka Holy Week, kinumpisalay to the max man ta. Siging kumpisal, maglinya gyud na kumpisal. Congratulations, kinahanglan gina nato buhaton, mangumpisal kita, gipasaylo natong sala. Pero di ka kapasaylo sa nakasa nimo, kadtong tanan nimong gikumpisal, sukad pa ka nagsugod sa imong first confession, hangtod karon ibalik nagtungtong sa Ginoo nimo ang maong silot. Sige, lingi ay mong tupad. Yung na gusto kang silutan, pangutan na ba? Mingo, di ko ayaw nagyog silot sa mga tao, ayaw nagyog silote. Kamong mga ginikanan, latuson na ninyo inyong anak, kaya di mo kapasaylo sa ilang nabuhat na ang imong sala ibalik na sa Ginoo nimo. Mas may pag-imo ng pasayloon nimo mga anak, kay mahimo pa ng puhunan nga hastang bag-o nimong sa mapapas pag-apil. Nainaingon ako, Pader, di man ko kapangumpisal, kay di amang kos laing nasod, ya wala pa may pangumpisal diri. Pader, oy, pwede mangumpisal sa online? Nako, di pwede. Personal gina. So, unya Pader, mamatay ko, ang sao naman lang ni. Nako, karon dayon, pasaylua ang tanan nga nakasa nimo. Pasayloan niya sa imong kasing-kasing pangayo sa pasaylos Ginoo, og mamatay ka karon nga dili ka uli diri sa Pilipinas, malangit na ka. Unsa may imong pinaka di lisod pasayloon, siya nga dugay na maming buwag sa kumbana Pader. Nako nga naman siya, tuwa mo siya sa iyang kabit, nako makapasaylo ka sa imong bana. Sa sige, ako nang pasayloon, ako iguli ni mo dire, o makiguli ang imong bana, pero dadon niya iyang kabit, kay tiguwang na sa dintaon. Imong madawat, siya di sa kuha na pa rin, ako awa na, di ka mapasaylo. So why sacramental confession? Pero doon ay gitawag og heart-to-heart confession. Gipangayo sa nas Ginoo. Pero kitang mga Katoliko, dili ta makontento sa direct to God, para na sa extraordinary
situation. Pero normal situation, mangumpisal kita, humble down kita in the sacrament. Pero lagi ayaw sad pakasad ang imong isig katao. Muna sa atong unang pagbasa, nagsigig yung pakiluoy ang kanisi singa na to Asarias nagrepresent siya sa gisilutan nga nasod sa Israel. Giila niya ang ilang pagka makasasala og mibalik sila pagpangayog kaluoy sa Ginoo. Ayaw kami himua nga maulaw kundili tagda kami diha sa imong gugma og dakong kaluoy. Mao na iyang pangandoy, tagda kami. Nya kita sad managad sa tas atong isig katao uban sa dakong gugma og kaluoy. Nya ihatag nas Ginoo ang iyang pasaylo. Yes, unsay timaan? Muluag dayon imong dughan. Inig kinasingkasing mo na ingos Kristo, pasayloa gid ang inyong isig katao sa kinasingkasing gayod. Kay muluag gid na imong kasing-kasing. Kanang tininuod ba? Sincere and complete forgiveness. Why gibilin ba? Dili pa rin anak, sige, pasayloon na nako siya. Basta, dinana niya usbon gani anak, bantay lang ginasan ako. Na ay kondisyon. Perfect yun. Ingna yun, gipasaylo na nako siya. Bisag iya pa ng balik-balikon pagbuhat, okay ra yun. Yan. Haron og magsigig pangawat ang imong anak sa inyong kwarta kay nisuyop na siya, sigihan lang gid nimo siya pakawat. Ana, sigihan kag ilad ang imong igsuon tungod kay nagbisyo na, asigi lang yung kag pailad. Pareha ba ni Bishop Chupilo kamumot ba? Sigihag ilad ani mga kahoy, ibaligya ang kahoy, pabayran niya, ituyok lang atos loyo, ibalik na sang kahoy niya, o masakpa na sa kahoy, ibaligya, manok na sa ibaligya niya, inibutang tos loyo, kuhao na sa glain, ituyok, ibaligya, kanina sang mga pliti, mga yug pliti, itong itraday ditos unahan. Unsa may gisulti ni Bishop kamumot kuno, o masakpa na, niya i-report nga to niya, Bishop, giilad ka ni mga tawhana. Mo katawa ras Bishop, may nalanang kitay mailad kaysa kitay mangilad. Nakasimpulan ng tubaga. Ang manok Bishop, gibalik-balik og baligya ka na po na tanibayan, mauragya pong manuka. Ingon sa katawa sa Bishop, bantogra ang manok murag nag-uniform. Kay kada pakita Bishop, manok, mutog kulura, dito lang dong, di ba kaysa mususi, pag tanaw usar man day kabuk manok, maurag yung kulura, siya, bantogra, murag nag-uniform. Gihimo lang katawanan. Pero, ang kasing-kasing ni Bishop, siguro yung ko, malipayon, malinaon. Katapos ang lingi. Ingna, kumusta ron imong kasing-kasing, malinaon? Allah, patay ka diya. Sige na manindog na ta mga malinaon.